Walay bookings diri. Kuha na silang gutse. Nalinduha ra ako dire. Naka mga sisi, bato man sila unya. Dari na sa linya, Ken. Dili na naapil din na. Lahi na tagian ng linya dana. Linya-linya man na. Tudluan na ni pang nanggi. Hala, ato gilabay. Aw daot. Diri na sa linya. Moman gid ni karon gidagan kay alalay si mother. Ako ang gyapo na. Sulti ni mga. Hi. Bulok lagi na. Ay bulok na mais. Bulok ka mais. Gaob. Nay bulok. Ayun ilabay dito kay pwede man na ibawag sa manok. Ay labay ka ato man ibog ka man. Unsa na siya pag ano na ito? Buon. Basta brown na o gray na siya. Di na na pwede. Ang yellow ra ang pwede. Ayun ilabay kaning gaob ka ato ng kaon. Unsa man na siya pagluto? Dili pa na lutuon be. Dili na na pwede lutuon. Tuon. Pangtana sila magluto dalo ani. Dili na pwede lutuon kay dili na na makaon. Pwede na na ipagaling para himuong bugas o pagkaon sa manok. Ay kung di pa tigwa pwede pa kaon. Pwede pa magbinaki. Ang hinay ka maigo si Kit. Sige, butang. Very good. Tama na.